Eksodo Kapitulo 16, ang mana ug ang mga buntog. Ang tanang mga Israelita mibiya sa Elim og sa ikakinsinga adlaw sa ikaduhang bulan sukad sila mibiya sa Ehipto. Miabot sila sa kamingawan dapit sa Sinya na himutang sa tunga-tunga sa Elim og sa Sinai. Didto sa kamingawan nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kon gipamatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto kay didto makakaon kamig karne ug ubang pagkaon kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kaming tanan nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan ako og pagkaon alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tawo aron pagpanigom og igo lamang niya ng adlawa. Niining paagiha kasulayan ko sila kon motuman ba sila sa kasuguan nga akong gihatag kanila. Sa ikaunom ka adlaw, kinahanglan doblehon nila ang naandang gidaghanon sa pagkaon nga ilang tigumon og andamon kini. Busa giingnan ni Moises ug ni Aaron ang tanang mga Israelita, niining gabyo na masayran nyo nga ang Ginoo maoy nagdala kaninyo gawa sa Ehipto. Pagkabuntag makita ninyo ang himaya sa Ginoo kay nadungog niya ang inyong mga bagulbol batok kanya. Batok kanya kay nagtuman lamang kami sa iyang mga tugon. Unya miingon si Moises, ang Ginoo maoy mohatag kaninyog karne sa gabi, sa buntag hatagan kamo nyagpan sumala sa inyong gikinahanglan kay nabati niya nga kamo nagbagulbol pag-ayo batok kanya. Kay kinsa man kami nga inyong bagulbolan. Ang inyong gibagulbolan dili kami kundili ang Ginoo. Si Moises miingon kang Aaron, ingna ang katawhan, dali kamo og tindog at ubangan sa Ginoo kay gidungog niya ang inyong mga mulo. Samtang nagsulti si Aaron sa katawhan, milantaw sila sa deserto og sakalit mipakita ang himaya sa Ginoo diha sa panganod. Ang Ginoo miingon kang Moises, nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Inna sila nga inigkangit-ngit na, makadawat silag karne og sa pagkabuntag madawat nila ang tanang pagkaon nga ilang gikinahanglan. Unya masayran nila nga ako, ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Nya nang pagkagabi mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo og sa pagkabuntag ang kampo nalukop sa yamog. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis og puti, sama ka nipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kon unsa kadto og nagpangutan anay sila, unsa man kini. Miingon si Moises kanila, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang Ginoo nagsugo nga ang matag usa kaninyo magtigom sumala sa iyang gikinahanglan sa gidaghanon nga 2 ka litro alang sa matag tawo. Ang matag usa magtigom sumala sa gikinahanglan sa tanan nga anaa sa iyang tolda. Gihimo kini sa mga Israelita, ang uban daghag gikuha, ang uban diutayra. Sa pagtakos na nila niini, kadtong daghan og gikuha wala makasobra og kadtong diutay rag gikuha wala makulangi. Ang matag-usa nakatigom og igora gayod sa iyang gikinahanglan. Si Moises miingon kanila, ayaw kamo pagsalin alang sa sunod adlaw. Apan ang uban wala mamati kang Moises ug nagsalin sila alang sa sunod adlaw. Sa pagkabuntag yulod kini og nabaho. Busa nasuko si Moises kanila. Ang matag-usa nagtigom niini kada buntag sumala sa iyang gikinahanglan. Apan kon moinit na pag-ayo ang adlaw kadtong nahibilin sa yuta molanay. Sa matag ikaunom ka adlaw, balig 2 ka adlaw nga pagkaon ang ilang tigumon, 4 ka litro sa matag-usa. Unya ang tanang kadagkoan sa katawhan miadto kang Moises ag gisuginlan nila siya mahitungod niini. Ug si Moises miingon kanila, kini ang gisugo sa Ginoo, ugma maoy adlaw sa pahulay, adlaw nga balaan nga gigahin alang sa Ginoo. Lutoa og lungaga ang gusto ninyong lutoon og lungagon. Tagoy ang masalin alang sa sunod adlaw. Sumala sa gisugo ni Moises, ang salin gitagoan nila alang sa sunod adlaw apan wala kini madaot og wala ulora. Si Moises miingon, kana kini karong adlaw kay karon adlaw sa pahulay nga gigahin alang sa Ginoo ug dili kamo makakita og pagkaon didto sa gawas. Magtigom kamo ni inisulod sa 6 ka adlaw apan sa ikapito ka adlaw nga mao ang adlaw sa pahulay, wala kamoy makuha. Sa pagka-ikapitong adlaw may pipila ka tawo nga migula aron pagpangitag makaon apan wala sila'y nakit-an. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, hangtod kanus kamo magpadayon pagsupak sa akong mga sugo ug mga balaod. Hinumdumi ninyo nga ako, ang Ginoo, ang naghatag kaninyo sa adlaw sa pahulay. Tungod niini, sa ikaunom nga adlaw hatagan ko kamog pagkaon nga igo sa 2 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw ang matag-usa kaninyo kinahanglan nga magpabilin sa dapit nga iyang nahimutangan. Ayaw kamo pagbiya sa inyong balay. Busa sa ikapitong adlaw wala mo trabaho ang mga tawo. Ang pagkaon ginanlan sa mga Israelita og mana.
Sama kini sa gagmayng liso, puti ug ang lami sama sa tinapay nga sinagolag dugos. Si Moises miingon, nagsugo ang Ginoo nga magtipid kitag dyutay niining mana alang sa atong mga kaliwat aron makita nila ang pagkaon nga gihatag niya kanato sa kamingawan sa dihang gidala kita niya gawa sa Ehipto. Si Moises miingon kang Aaron, pagkuhag tibod og sudli kinig duha ka litro nga mana ug ibutang kini atubangan sa Ginoo aron tipigan alang sa atong mga kaliwat. Sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises, gibutang kini ni Aaron atubangan sa sudlanan sa kasabotan aron taguan. Mana ang gikaon sa mga Israelita sulod sa 40 ka tuig hangtod nga miabot sila sa yuta sa Kanaan og mipuyo sila didto. Ang gigamit nga sukdanan mo balig duha ka litro.